some gifts for they've done a good job with their studies. And we will do interview to send to their sponsors. Junevieve Palace and akong mama Flora Palace, akong papa Victor Palace, pero wala na siya karon kay patay na since 2001. Then karon there is sa mong balay kami na lang sa akong mama, sa akong og akong maubang isoon. Then ako uban sad nga is kwan mikabok 11 mikabok, then ako uban isoon kay nanay pamilya, din ang trabaho ang uban. Mausay na abag-abag sad sa akong mama para sa among pangkinahanglan na tag-adlaw. Then akong mama kay kuan ra siya, housemaid ra siya. Maid ra siya, sa, nagpa-maid siya para lang makagasto siya na makapeskwela na ako, sa elementary pa ko, makapeskwela sa akong mga iso on sad. Putlan kong tell din, after ato, wala na to nan din. Pag kuha na ito, wala na ako. Wala pa nagpunayin sa akong mga pangando, sa pangangami. Tumod kay kuan. Sagot ka ng kuan na mga disabled na ganyan. Lisod na. Lisod na kaayo nga kuan. Kaya samot na akong pamilya. Sad. Lisod rasad mo din. Si mama rasad ang nagbuhi na mo din. Kuha na ito, wala na ko na kuan nga. Maka-eskwela pa ba ako? Kung kaya pa ba na ako? Kaya pa ba na ako ang tanan? Tanan nga akong mga kuan para sa akong future. Then after to pila mga pila operan ko 2010 and mga pila ka years mo to ni-decide sa kong skwela bisag gakachis lang ko side ko skwela first year. Then wala ko katiwa sa ako first year kahit tungod sa mga bully sad o sa number one sa lang bully sad sa skwelahan. Then kwan ato niundang ko o wala na lang ko ni pala yun, wala na sad ko na nandoy nga para sa akong future. Then wala, una to, wala pa ko kakuan nga, nai mo sponsor na ako. Then, nagpasalamat ko ni Ma'am Avelina o ni Sir Mike Adison na sila joy nangita o way nga para nai makasponsor na ako para sa akong artificial leg, lahong giare. Then, ila kong gidala sa Cebu City sila, nag-consult na ako para ma-meet na ako ang Rise Above Foundation. Sila sad ka. Sila gigalihok para sa, para lang jud makuanan kong artificial leg. Sila gadala-dala na ako. O, after ato, na-meet na ako si Ma'am Elizabeth o si Sir Fleming o uban nga staff sa Rise Above Foundation. Mauna to ang una dyan nga. Mauna to yung sinugdanan nga para makuanan ako sa akong TL. Then, after ato, interview ko nila. Then, ako kay pasalamat na ako pag ingon nga mag-fundraising sila para sa akong artificial leg. Ako kay ko pasalamat og nakaingon ko sa akong kaagalingon nga pwede pa nako ipadayon ang akong mga pangandoy para sa akong future, para nako o para sa akong pamilya. Nga tagaan akong TL, eskwela ko sa ALS kay wala man ko kakuan sa high school. Wadyo ko katapos sa high school, nag-ALS ko para lang makagraduate ko og high school. Then mo na to'y sinugdanan nga ni sponsor na sad sila para sa akong pag-eskwela until nakapasar ko sa akong ALS nga gi-eskwelahan. Then proceed ko sa college. Moto nga gi-ingnan ko nilang mabilis sabit nga andam sila mo gasto para makahuman ko sa akong pag-eskwela kung unsa sad nga course akong kuwaon. Then ni-eskwela ko din akong course na dikuha is HM Hospitality Management for 4 years. Then pag-una na akong eskwela since first year para na digyod siya nga sayon ra liso jud siya kayo kay syempre kanang kuan kanang lahi ka kana artificial imong tiil ini murag dili gani feel ni murag dili gani ka normal di pareha sa ubang estudyante. Then pero nagpadayon niya kung kung eskwela bisag na yung mga bully na yung mga istorya sa mga classmates, mga bully, istorya sa mga uban nga tao nga nakapalibot nato, wala ko nagpa-affect kay ni
kaya akong yung gikuan ang ilang gingan nga ila kong tabangan hantod ko makahuman ug ang ako nang gihunahon na bahalag daghang buri daghang mga istorya ako ginahuna na isang akong kaugalingon nga dili ko magpabilin nga down ra og akong pamilya sad mo akong ginahuna para makatabang sad ko sa among kalisod Venice ko ila kong first year yes first year kay graduate ra ko sa ALS syempre lisod sad kay ang ALS dili tanang subject ang naa then ubang subject at to naka-feel ko nga dili na ko makaya kay wala sa akong eskwelahan sad nga ALS ang kuan ang uban nga subjects mao to nakakuan ko nga murag na kuanan ko sa akong kaugalingon nga murag na down sad ko ato nga murag ni surrender murag hapit ko mo surrender sad pero perme akong family sige ga advice na ko nga dili magpadala dapat kaya nun ka ikaya ragyod na ko di mo ito niya proceed ragyod yapon ako bisag lisod magunsak o sa kalisod until naka human ko first year pero ang Rise Above Foundation sige gyud yapon sila suporta especially si Ma'am Elizabeth si Sir Fleming dako ko kay sila katabang na ako kay Maura ilang ari undre mo biyahe sila gikan sa city para lang para an interview niya matag og tabang then sa akong mga allowance unsa man kinahanglan kailangan sila jud ga cover ang Rise Above Foundation jud ang ga cover so dako kay pasalamat og swerte kay ko nga sa kinadaghang tao sa kalibutan sa kinadaghang parehas na ko sa PWD at usa ko nga ilang natabangan og mo to akong gigrabang opportunity nga akong yung gipromise sa akong kaugalingon nga ako dyan taposon akong 4 years and hantod nga nag second year ko nag third year ko then bali pag second year ug third year medyo okay na ang akong pag-eskwela murag wala na kay bully murag naanadrasad ko bisag sa kalisod ako na lang na kuan sa akong kagalingon nga inaana ra jo din wala na sad kay ko ingon nga na affected kay syempre nasa naka classmate na ako mga friends na close friends na ko uban akong classmates ubang teachers bali murag na close na sad then after third year college na ko bali ang fourth year na ko is internship akong internship sa dako kay ko pasalamat kay ilang gyapon gi-cover ang akong internship ang mga gasto like sa boarding house sa allowance na ko sa budget na ko kay sa Cebu City ko ga internship sa hotel then sila gyapon ga-cover ang mga expenses dako kay ko pasalamat kay dako kayong tabang ang Rise Above Foundation na ko sa akong course nga upat ka tuig nakapag-eskwela nga kung buot yun huna di yun makaya kung kami ra mo na dako kay kong pasalamat sa Rise Above Foundation until now nahuman kong internship graduation kay gahapon then dako kay pasalamat kay nakapasar jud ko ni nakaya jud ako ang 4 years of my graduate na jud ko dako kay kong pasalamat thank you dako kay ko pasalamat sa ROSKILDE Rotary Club nga maojoy nag hatag og financial og suporta sa akong pag-eskwela. A big thank you kay tungod sa ROSKILDE Rotary Club sad sila ang hinungdan nga nung nakahuman ko sa akong 4 years nga pag-eskwela og especially sa akong artificial leg dako kay ko pasalamat kay di na ko makuha na akong di na ko makabot akong gipangandoy nga 4 years nga pa eskwela kung wala jud ang akong artificial leg dako kay pasalamat kay bao dako kay gasto bisag sa akong artificial leg landaan sa mga damage nga kinahanglan ayuhon ug sa kuan dako kayo kuan grabe kay siyang expenses pero ila gihapon gi-cover sa dang expenses so thank you so much ROSKILDE Rotary Club karon nga nahuman ako sa akong pag-eskwela akong plano is mo mangita kong trabaho pero based sa akong course nga as a HM syempre ma ang trabaho una nga makuha is a hotelier sa hotel jud kay og sa hotel daghan man sad ang mapilian tungod sa HM nga akong course daghan sad mapilian nga pwede jud ma-sud jud sa akong course nga akong nahibaw-an og dako kay ko pasalamat sa ROSKILDE Rotary Club nga mausay naggasto jud sa tanan dito kundi tungod nila wala jud ko tanan wala
pagdili ko kaabot sa akong kuan sa pagkakaroon nga nakagraduate ko, then sa akaroon nga na kung makapangita na ko trabaho after pandemic, akong plano is tabang ko sa akong pamilya, tabangan na ko akong pamilya kay karon lisod jud gihapon kaayo me, then tabang ko sa ubang tao nga nagkinahanglan sa nga sa future na ko nga makatrabaho na jud ko, then naanay nanay sakto nga financial sad nga makuan ako kung makatrabaho na ko. Thank you so much. Nagpasalamat kung dako nga sa pagtabang niya ni nila ni Junevieve, kay kung wala pa sila dili yun dako makaya gasto niya pag-college. Ngot kaysa ako ra intan ang ng kamot para sa akong mga anak. Thank you kayo ninyo ninyong pagtapang sa kong anak. Pinaot-unta nga kanunay mong kataga-grasya sa Ginoo para makatabang mo sa mga tao, mga kabataan sa niya na ginahanglan ninyong tabang. Daghang salamat.